So right now, what's up mga idol? So bali, may nagtanong na naman dito mga idol kung saan daw pagkahibaw na to, no, kung pasahero ba daw ni ato ang nakuha nga booking. So simple na jud kayo na siya dol. Dito sa kanang booking no nga imo nakuha, no. So sa ubos na may kanang call the client or message the client. So pwede nimo siya i-message dito, pwede sa nimo siya tawagan, no. Pwede nimo siya chatan kung unsa ni siya, pasahero ba rin siya ma'am or delivery ba rin siya. Like for example, kung mingon siya delivery, so siyempre imo siyang pangutanon diha og naa ba ni siya pera na ba siya COD. Kaya like, what if naa siya COD nga 1,000 and then ang imuhang kwarta is wala kaabot niya, naa ka sa pick up location. So sayang kayo. So mas nindot kung imo jud siyang imo siyang i-message dan or imo siyang tawagan ang client before ka moadto sa pick up location para nga nindot og hapsay ang atong pagbiyahe. Kay na mag-usa idol nga kanilaging magdali-dali ta. So dili na ta makatawag or dili na ta makachat kay nagtuo ta nga passenger ang booking kay wala siya nakanote. Kay na mag-ubal nga booking dol is walay nakabutang nga note pero delivery day. Pero mostly na nga wala nakabutang nga note is kanang delivery na siya, wala na siya pera na, wala siya COD. Nya napoy uban na sa ilahang booking walay nakanote pero passenger sad na si uban nga booking dol nga mag-note sad sila sa ubos nga mosakay sad sila. So inaana lang no, kung usa ka sa mga naglibog sa booking, so pwede na nimo siya i-contact dan ang customer or imo siya i-chat nimo sa apps, no, kung unsa ni ba ni ang iyahang kanang kuan, iyahang booking delivery ba or kuan ng passenger. So sa akong giingon nimo tol, no, sa dili pa ka mo adto sa pick up location is ato siya ni siyang iklaro ang ato ang booking nga nakuha. Dili ta magdali-dali og adto sa pick up location kay abot didto basin og delivery niya naida ko kay nga COD. So kinsay logi ani kita. Ang logi nato gasolina og ang oras og kahago nato. So triple ato ang logi niya, wala tay nahimo pag abot didto. So mas mayo imo siyang tawagan or imo siyang i-chat. Kung dili mo gani siya mo kuan sa chat, kung dili mo gani siya mo reply sa chat, mas mayo og imong tawagan. Okay lang siguro kung ang imong distance is 500 meters lang, kay pwede ra siguro bahala og kuan, pero at least doldo ra. Pero kanang mga tag 3 km na 2 km 2.5 km ya mo ato dito sa pick up location ya without any confirmation sa client, masaya lang ato ang oras, no. Kaysa mo tawag dako kay COD or delivery man tuod siya, wala siya COD pero ang iyang ipa-deliver washing machine or unsa pa na diha nga kanang mga bandol nga okay. So narasin niyo kung mukarga ba mo ana, pero ako kay ana mga washing mga ipa-deliver is risgo kay na siya dol. Kay ngano dako kay na siya dol nya maglisod og karga sa tuang motor nya. Samot na kung traffic. So delikado kayo makabangid ta sa kuan, makabangid ang sakyanan. So dako na kayong pildi na to ana, no. So lisod na kayo, manawag giingon yun, no, nga lisod kayo kung kuan ng inana nga booking ato ang kuhaon. So ana lang, no. So salamat og amping sa biyahe dol. Alright.